Hinaya na ha? Yan na gamay ang panit ha, ang panit. Ang panit ang kuha na ko. Itong na ba ni? Sige, sige, sige. Ate, ginukumuran naman nagluy apre. Pati naman ko ana pre. Dali, ate, katulad kayo. Ay, sa iwakli gamay ang kuha. Ari, hinaya raw, pre. Ko anak yan pa. Unsa man ba? Sige na magpangirkir dra. Gani. Lama kayo. Katulaw eh. Siguro ka? Iman bol eh. Hindi na Gawin ni nga. Katulad yung tungaw, matingal ini. Dahil di ba ba naman yan tabi Hindi na mo. Ano, nagkatulad kayo, alam mag-gina ko. Alam mag-anak-anak na ako ni. Hinaya ra bukod na. Ano ba? Siliin na lang na pa. Sa mga kinilaw, kisilian, katulad kayo no. Abot kayo ni. Silingan kita. Gano? Sige ra pangirkir. Kuan po. Maglungag sa ko dito eh. Lako dito kay babae, man sa mga bahalag na asbirto ni mangupkot ko kay laki man eh. Nabugas ako kay luod gyud tan-awon. Luuri. Og ikaw matungawan. Samtong na kabataan ni nga. Bukatol kayo, pasilian ako sa mina, pasilian mo sa mga kinilaw. Hinaya daw mo makatubimado doon. Pwede ka tulak ko eh. Saan eh. Tungaw gani no. Dito nga ako kahoy ba niya. Maulaw po ko mo. Atong mong isa po sa Berto kung gina ako antay. Gusto na ako siya pakuhaul niya. Isa-isa pa na pre. Gamay nga kuha na rin. Sana. Agul, pang kuha to. Anak, tungaw. Tuslok ko lang atong tahod anak na Anak, kuha ano mga kumari ganin mong ano gina kong tungaw at kuha magani. Magtaginis na kayo na. Malihon dahil oh. Ano ba? Titanos ta na. Di. Ya pasaligan naman ikaw mukha ning tungaw. Ay, kuha ka na kuna. Istay ka na panas tungaw oh. Ang terapitas sa kwarto lang tingnan lain pug diri no. Kwarto tingnan ka. Wala na wala pa ko mga anak eh. Di ah. Hinaya na ha? Yan na gamay ang panit ha, ang panit. Ang panit ang kuha na ko. Itong na ba ni? Sige, sige, sige. Ate, ginukumuran naman nagluy apre. Pati naman ko ana pre. Dali ate katulad kayo. Ay, sa iwakli gamay ang kuha. Ari, hinaya raw pre. Ko anak yan. Ay, pag ko ana pre. Hinaya raw pre. Ari. Panit ganito, wakli ha, panit ma. Kadangit ka. Agi. Ka na. Lami alaw katulad kayo. Lubungan naman eh kung sige. Papatanaw. Kusap ni pag kuha di. Hinaya ra ba? Hinaya. daw. Lubungan naman eh kuha na. Lubong. Hinaya na agaray. Palito na ko. Uday bayot gani si Papa nagutag gani Papa oy. Si Papa ba bigat ka kayo? Gani no tanaw ang Hinaya ra ba? No. murag na ganahan. Unsa man? Ay kayo kalubong no. Kani. Kuto na ko. Utong ato. Gabalan na dyan ko lang ani. Hoy naunsa man madra? Tay tanawa tay bayot gyud Papa. Unsa man? Wala bayot. Nagkuha kay sa tungaw na usa tayo mo. Nagulay mo no. Una sa tungaw ang nagkuha ka sa tungaw mo. Gikuha gid. Ana sa tungaw. Bantog ra gibiyaan. Asa naman mga bataan ni mga lahi mo kuna una. O ikaw Birto be. O Piting mo na muna lagi na tanong na ni kuha mo. o ikaw kuha tungaw dali. Dali ikaw kuha tungaw. Bayot sa mo kabuang nimo. Yabag mo ng bataan eh. Nabayot tayo na bakuha na tagtungaw. Piki mo. Gago kayo. Hoy Birto. Ako dyan na piki aning kabuo apre ba. Gamay batare. Hibalan na dyan. Bayot. Nagis Papa bay. Karon pa na ko nabalaan dyan bay. Si katawa daw, wadyo ko nalipay sa kung nakita dong. Bayot. Nati ang Papa ay nakabuhat. Man sa itong hinato no. Hoy. Ma, Ugay no. Bayot sa mga buang ninyo. Ipagkuha ka niya kung tungaw no. Tungaw, Kung yapon, dagong. tungaw, yapon. May dagong. Oh. Gawin sa ng dagong. Gikuha ka lagi anak kay Ah, nalubong ng tungaw. klaro ka sa aming Klaro mata kayo pa. sa mata. Klaro. Lamina pa may dire oh. Uy, nabuang naman ang taon mo. Na may relasyon tambok na yun O oh. sige. Ay, panghapako. Ako ng ulo ninyong mga kagwanga mo. Mga Ganahan, mga gaan man kayo. Eh, kaya ko hindi ganahan ng perting katula. Sige, kinakisuot at tinuod. Ate. Napa ilubong. Unsa mo Oh, ilubong? kanay ganing dagom mo. Gilubong. Ikaw kaya nagikuha ang tungaw. Digyo. Bayot yun. Ay, nabuang naman noon mo noon. Sige lang. Bayot. Manay mo amahan. Sabi ko blake. Ay, tali lang. May agad nito. Taparungon ako ng mga kagwanga mo. Mga lain mo. Kuna tuslok ko na yung dunggan ng dagom noon. Mabayot po ron.